Gamay na lang yun guys, oh. Manamirog kuan, karili na. Ay. Karili na mi. Gani kay palpra. Hindi kayo kuan bugat ilatay sa tulay nga kuan kawayan. Hayong bridge ba? Gamay. Oh, yung mga kaban eh. Natin na sila. Natin na sila. Tulos na kabuk. Kaupat ay, kaupat. Kaupat na mo latay oh. Yung mo gyanan dre oh. Challenge kayo mo, makaagi mo dre. Ay, pre! Yatis oh. Hindi pong kupre da, libat oh. Paningot na kung pare ba? Amigo, paningot na. Oh, yan oh. Amigo, amigas. Kamay na lang yun, hapit na may mahuman. Para makarili na. Kailan na to si pare. Hindi mahurot. Hindi mahurot ang tapuka. Tris na mga abans. Ha? Hindi mahurot no? City. Tagkam rin kawaya. Di mahurot eh. Kato lang ito daan. Maka. Mana? Piler. Saray piler na mo kay. Saray mong piler kay. Pandaw, kabuyon daw siya mulatay sa tulay. Kabuyon daw kung parang mulatay atong tulay nga kuwan. Yung bridge. Nilang ang bawas ani guys, dulit kayo. Pakita ra ko sa inyo ang video ani karon. Dulit kaya mo kargahan ani paghuman sa relay. Hayag ra kini ray distansya gamay. Oh, mukaw na tambalas buang. Kanang nagkuan, kanang ni aksyon na. Okay. Aksyon ng kabuhi. Ha? Gitilawi. Testingin daw. Sama na be? Be? Kaya nagbitay ay. Kuha mahiro na kining. Ay di makaon eh. Di makaon. Humuk oh. Sini nga prutas. Mulog sa yote oh. Halo eh. Hindi ka. Ayo eh. Wala lagi dia kay nay mo kasugat. One way mga. Wala ba kay lisensya? Okay lisensya mas magan ka. Nagkugir ba kay duha ka magipasan. Nagkugi si Bay Aljon duha ka buok. Shout out. Gamay na lang oh. Relay na dayon ta. Gamay lang among ano. Mga like ko para makarelay na mi. Ano ko sa sunod? Bakit ako sunod eh? Sunod daot manguto nga bata to. May meron.
Ilan ka na wigon? Eh, maluoy ko mo. Grabe pila. Mga na mga ibunday, daghang ipila. Grabe pa rin ba, dagan-dagan. Yun niya gagan. Di mo ta na magyuk o. Anak rang lakaw. Bugto na eh. Mayroon magkable. Nagpuyo na, wala na nagpabadlong. Guys, shout out ko ni Master Diha. Palo ko ninyo guys. Ipalo ko sa ipalong. Paluon ta kaning katursiyon. Mana? Dali na ta pre. Na. Palo ko si guys. Lubuta guys. May pagito ko piso, pagito yung baga. Palo guys. Okay guys. Na. Dali sa mi. Mana? Hangin.